Kini atong latest weather update, Monday, January 11, 2021. Ang northeast monsoon or amihan padayong nakaapekto sa may Luzon, samtang ang tail end ng frontal system ang nakaapekto sa may Visayas. Kini ang panagtagpo ng bugnaw na hangin na gikan sa amihan ug ang init na hangin gikan sa dagat Pasipiko ug ang Intertropical Convergence Zone ITCZ ang nakaapekto sa may lalawigan sa Mindanao. Sulod sa atong 24 oras na forecast ang tibok sa Visayas kasama na ang probinsya sa Cebu, makasinati na madag-umon na kalangitan og naay katag-katag na mga pag-uwan o kini mga pagpanugdog og kilat. Na posible ang mga pagbaha ug ang pagdahili sa yuta. Samtang ang Palawan kasama ng Kalayaan Group of Islands ug ang Occidental Mindoro makasinati ng panagsama panganuron ngadto na sa madag-umon na kalangitan ug naay mga patak-patak na mga pag-uwan o kini mga localized na mga pagpanugdog og kilat. Padayon ta mag-monitor sa ata mag-i-issue ng mga thunderstorm o rainfall advisories kasama ng mga heavy rainfall warnings. Ug para sa atong mga dugang detalye, bisitaha atong mga official social media accounts. Kini si Jomar Eclarino gikan diri sa Mactan, Pag-asa, Visayas, DOST, maayong adlaw.